Kapinsay sintos ka mga individual o sobra gatos ka magbanay ang gipahiklin human nga maapektuhan sa kalit nga pagbaha nga nasinati sa Barangay Ipunan sa Cagayan de Oro City. Mga apektadong residente nakauli na apan ihay pa sa paglimpyo sa ilang mga balay. Aning report. Adlaw Miyerkules, pasado las 10 sa gabi, nakurat ang mga residente sa sitio Bulao, Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Human kalit silang gipahikling sa ilang mga panimalay. Kinigumikan sa kalit nga pagsaka sa tubig baha sa ilang lugar. Human nga milapaw ang level sa tubig sa Ipunan River nga milunop sa kabalayan sa lugar. Busa, ginayong gidala ang mga apektadong residente sa evacuation center sa barangay. Sumala sa Barangay Council sa Ipunan, miabot sa 618 ka mga individual o sobra 100 ka magbanay ang apektado sa mong pagbaha. Hinoon, walay natalang danyo sa kabalayan. Sanglit dili kusog ang pagbulog sa tubig ug igo lang milapaw ang suba. Swerte sab, sanglit walay nasamdan, namatay o nawala sa mong hitabo. Pagka-notify namo nga dito sa taas gidapit, dito man gyud siya nga ato ang pinaka-importante kay dinhi sa Ipunan balag nag-ulan basta kay dili mag-ulan dito sa taas kay kung nag-ulan ang taas obviously ang tubig paingon man dinhi kay kaning atong Barangay Ipunan mo ning gitawag nga isa sa mga catch basin. Hinoon, buntag adlong Huwebes, hinahinay na sab nakauli ang mga nabahaan sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Human mihupa na ang pagbaha. Usa sa among naabtan ang pamilyang Kugdan nga nang limpyo sa mga lapok nga nabilin sa palibot sa ilang mga panimalay. Matod ni Nanay Elvira nga karon tuiga pa lang, tulo ka higayon na silang nakasinati og pagbaha. Ang ako lang yung ikuan jud nga unta ila lang tarungon ang dike nga kuan na gyud na process na nila pag insakto. Parang dili na malikayan na ang pagbaha. Sa kabahin sab sa Barangay Council, nagpadayon sab kuno ang ilang pag-follow up sa flood control projects sa ilang barangay. Continuous pa man, wala pa gid totally gid na human mao ang proyekto. Maong karon musulod pa gid ang tubig. Pero dili para sa unang nga pagdako sa tubig diha na agyod. Karon napay pagdili gamay sa time kay medyo man ang uban nga mga area nabutangan naman og flood control. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.